Suman mo dia, suman malagkit balangoy kamote. Suman mo dia, suman magtiwas doa na kabugkot. Suman te. Dili lang sa. Sige te magtiwas. Suman malagkit balangoy kamote. Suman mo dia, suman. Suman malagkit balanghoy kamote. Magtiwas doa kabugkot na lang. Pre. Suman pre. Iyo. Pre! Natos tubaan ba? Suman mo dia, suman! Karon pre. Oy. Yan naman kay apilan nga battle sa pista. Nga, i-training ta karon. Kana mo na akong ganahan. Gusto ko madaog ka sa competition. Kana pre mo na akong ganahan pre ba kanay iandam ko nimo pre. Unsa mang klaseng training ni pre? Pre unsa pa man day pre? Unsa di mo apilan? Kaon. Oh, mo na. I-training ta ka sa imong panimhot. The more mas kusog imong panimhot, mas dali imong paglamoy. Sige na pre. Ready na ka? Ready na training na ko pre. Na kay nakita wala. Wala. Sige, ngit-ngit kayo pre. Unsa ni? Simuta sa. Puti ka man sa naman din na pre. Good shit nga tuba. Mao ni imong pantulak. Kana lang. Reward na ni mo. Okay, sige. Sugdan na to. Sige pre. Unsa ni? Biskwit. Tanawa ga sa matagak. Matik bay. Bantay ga sa matagak ha. Sige, Simuta ko to. Okay. Sala ko sa matagak ha. Sige. Puti ka man. Kuha bay. Biskwit lagi tagaan mo pa. Isa pa pre. Isa pa. Kusog na kagpanimhot. Kusog na kaya. Loop bread. Grabe matik no. Okay ha. Sala sa dapit niya. Sige pre. Loop bread lagi ba? Isa pa pre. Sige pa pre. Mamo matukan ko ni pre. Asa mo ang reward pre to? Tulak. Sorry pre. Itulak. Grabe 60 days. Kuha gyapon nimo 16 days pre. Grabe sa man ka ikaw nagud ang best trainer ko no. Sa naman ka oy. Imposible. Kani pre. Oh, unsa man na? Uy, biskwit. Okay pre. Kani sa lasa imong babae itsara na ko ni. Puti ka may sige. Sige 1 2 3 go. Biskwit lagi bay. Champion ako ani pre. Pre. Saan ni mo pre? Uy, nakuha gito ni mo pre. Grabe na sa naman ka pre giliban. Last pre. Sige na pre. Puti ka may simot yung daan sa loaf bread. Karod bakuha pa ni mo niya. Tuwa ko si pare balibaan ko bisag asa niya na itsa. Puti ka may grabe na akong pangsimot. Pre. Sabi to pre, ikaw mo akong itikasan ba pero magdalay kayo. Kuha na ko pa ni Mako. Suman malagkit balangoy kamote. Pre Marjo mo. Pre. Kami dyan, training me. Pre, tirada pre. Puti ka may. Si trip na sa dinyo pre. Siya nag-training ra ko ba kay nanay siya apilan nga battle of kaon sa pista. Sa Ako yung premium eh. Sa isa pre. 3,000 ang first prize. Marama kayo mo training sa Smell pre. Marcel. Puti ka may na. Dapat yun ka mag-training bagayo pre. Libre pagkaon, napay 3,000 kasi dili mo kuha na. Marama kayo mo training pare. Kuha bay, gitsa-itsahan na akong pan ito sa layo, sakpan yapon. Puti ka may. Unsay tuyuan ni? Unsay tuyuan ni mo diri pre? Kuan pre kanang niyagi pre ba? Pahir man tagbalik sa yung kamera pre be. Napitik-pitik na maniniyot nabi ako ron. Kamera ka ba no? Baka nga suko kay siya na to niagi kay kuha ra nimong kamera kalit dito sa aparador kan nanghin. Puti ka may kang. Puti ka rito pre. Suko biya kay todo nya. Sa pudaan na dala na pud siyang pasilos ba kay sa kinsa ray na pasahero na kuha tong niagi. Pero normal na maguna sa kuha gud unta. Kamay nagsilos dai pre. Silos oy. Manghiram tangan na pre, tawagan tingalay na to pre. Tawagan no ayo jugo bestoryahan ay tawagi. Tawagan na atam sa. Nanghid unta kadaan. Hello, Han. Gundakan ko kuan pre. Cellphone pre. Tagam ni mag-ingnan bitaw na suko na. Hello, Han.
Han, bayron mo ako sa kamera ni mo, Han. Marke naman diri, marke. Nanghid gaya ko marke. Nag-training naman sila diri. Iluhan, kanang pwede, bartiran lang na akong sumanan ang kanang kuanan. Pag-arkilan ako sa imong kamerahan. Ha? Kaya nag-sideline ko maniniyot ron ba? Kaya medyo hinay yung mamaliga suman, manggod. Ha, kuhaon lang dito sa kuan ninyo. Kuhaon lang sa balay. Sige. Oh, lagi, ignore ko sa marke nga. Di na mamasayrog lang yung babae. Sige, bayan. Magsalaman ha, magsalaman. Di na po yung pangalan, pre. Ikaw, Dawit na po. Oo, dahil pre, kaya naman sa iro, dahil kaglayang babae, pre, nakitaan, tingay kang hana, pre ba? Jilado naman ko, pre, kaya dagan naman kong naniyutan, pre. Marjong, pre, akong page, pre, Marjong, akong YouTube, Marjong. Facebook, YouTube. Oh. Dito na makita sa tao kung saan mo kasweet niya, ala, pre. Mag-flex sa social media Sa ba? ato worldwide, makakitaan na. Worldwide, di mo kalimutan, million fans around the world. Posible, pre. Diba? Kuha ang kamera mo, sabay ta sa ipa. Kamuli ko magilis ko. Kanak! Kuha na ko si Hana dito. Kuha si Hana, kuha na akong kamera Ay, sa balaya. na storya dira, uy. Kahit binli kong suman, be. Kaya ako na-training pagkaon. Ikaw. Good shit! Yeah, I am lover boy, nagdunay pagkapak boy. Puti kamay lang taw nila sa kumura the bad boy. Suwaye ragog sabay, di ba kay nung ka good boy? Marjong na taga-tago, malipayong sa sad boy. I am lover boy, nagdunay pagkapak Master Maniniyot. ilang taw nila sa kumura the bad boy. Suwaye ragog sabay, di ba kay nung ka good boy? Marjong na taga-tago, malipayong sa sad boy. Pre, dito ta niyo, pre, dito ta magphotoshoot, pre. Sunod mo sa kuha ha. Master Maniniyot, sundan ninyo. Dito ha. Boy. Dili na, be. Di na lang taaning photoshoot, be. Kasi dili na. Napugos naman ka, ani. Wala mo ko napugos. Ani, sundo na lang naton sa ingon ni Marjong maniniyot ba? Hawd naman kayo na miniyot na. Daga na kayo na giniyot na itong mga niagi dito sa ano, oh. Mga kalsada-kalsada. Sundo na lang ko na ito, master. Mga Hindi ba gulagod. kakabalo? Sagdin lang, good. Sama kain. Pre, pas mo palihog, pre. Kinapag mo mang niyoton dito sa nahan ba? Sige, pre. Ha, dire ka ng cluster. Ano nga na yung mga partner, pre? Sige, ano, mugot ba? Testing nga na ito niya yung pagniyot ba? Cluster ta. Dito ta. Dito, dire sa may bangko. Pre. Dire, sunod mo sa kuha. Master Maniniyot, tawag mo sa kuha. Master, maniniyot. Dira, me, master. Dire mo. Lingkod tingali mo, cluster mo. Palihog. Mansa, me? Lingkod. Bisa ko tayo gusto niyo porma diha, basta diha niyo mo. Pundo mo diha. Ako'y bala, pitkan na mo. Malingkod man kaya. O lingkod or tapad mo, something magtindog ba siya? Ay, lingkod ka, tindog siya. Manjod, unsa manjod. Basta tapad, no, reklamo. Smile pre. Ipagawas ng ipon, pre. Pagawas ba? Dakuha pa ng smile, pre. Dakuha ba? Unsa man na imong kinatawaan, pre? Plastic man kaya na, pre. Bantog ra, pre. Kaulaw kang hana, pre. Mong kanang makuhan sa nga mag-flex-flex sa social media. Plastic ka kinatawaan, pre. Ipagawas nimong pagka-ikaw ba? Kanang natural na ikaw ba? Ang marki ba? Pagawas ba? Ang tinuod yun nga pagka ako, pre. Ako man dyan gusto, ang tinuod man dahil. Kira. This is the real me. Pagtarong, punta madali ni. Kasi bang yan? Ay, katawa ba? Mao man ni ako. Hangit kay ka. Dili ko mabulan, ya makita ka. Handom lang nako perme, ikaw masugata. Kahumot yun sa dalaga. Puti kamay ka, pre. Lain na position, pre. Ang tinuod gyapon nga pagka Ay, ako. ikaw, gigawas gabon na, pre. Pero mo rin Good madali shit ka, ta. pre, ba? Puti kamay na. Masimutan tika, murag kong imong iraw kay mapasimot-simot ra. Kadiha nga pa maagi, murag magakustika. Puti kamay. Patay na daw, pre. Okay daw ang position, pre. Good shit kayo, pre. Pero tanong. Ya, hamis og pamanit ka kujik ba or gluta. Tamis pa sa hani, akong pagtanaw Ito niya. nung murag. Manyak ramang kay kani, pre. Sticky pa sa merted, murag cutics ni tita. Ang tinuod nga pagka ako. Tinud na pagka ikaw, bro. Sobra po kayo, pre. Delikado na i-post sa social media, pre, ba? Delikado, pre. Imbis ma-flex mo ni Hana na, pre. Basta ignon, pre, ba nga. Grabe mo mag-niyot-niyot. Tarong nga, be.
Sa to pa kana ano lang medyo minimize lang Oh, na. tarungan lang nato to pag niyot, pag pitik ba, ha? Tarungan lang nato medyo formal na sweet lang. Kanang ipagawas lang unsa nimo siya kalab si Hana para ma-flex nato sa social media ba. Dagan naman inana may gusto sa mga babae ko ron. Nara man day na sweet man day nga pagka-love Sweet, di ay. sweet pre, kanang sweet, gunitan ng sawak, mga heart sign. Kaya sige after the pedre ragapon. Di, lain din nga posisyon pre, murag dagan nang hitabo diri pod pre ba. Bantayan ako pre. Pasis ata diri pre. Asam ta. Dito to sa may hagdan ay kasukan pre. Tulay-tulay pre. Tara sunod mo sa master maniniyot. Diri ta niyo pre. Dire. Kauban nimong siya na. Diri pre murag nindot diri pre. Pasaka ba? But pasabot pasakan yung relasyon ba? Pasaka kung asan yung gusto ba? Nice Yeah, nga. positive Nice ba? nga Positive ba? sa motive ba na? Something na saying na something motive, no? Nice sabi. Dito Pasaka nga relasyon. Oh. Abante mo gamay pre kasi master maniniyot ay bala pre. At sa may photo naman dire pre. Ana pre, magana mo pre. Ay mo na magmakdo pilahin man pre. Dahil bro, sabi ano mo pre, agunitin na yung hawak pre, na something ana siyang kuan pre kanang something ana siyang wait pre. Sige, pwede. Okay bra, basta pre ha. So may tunga Dire ka daplin. putik ka man. Pudapin. Lo. Ino play pre. Play. Ang gusto lang nako nimo na ikaw maako. Yeah. Kamay na. Medyo dool pa pre ha. Kaya pa dool pre, ang lips pre. Sige pre. Di lang, ay lang kayo kung kabahala ako rin bahala. Ako alaga. Ang gusto lang nako nimo na ikaw maako. Dool pa pre ha, dool pa pre. Oh. Pre, Katawa. ikaw yung pre, compose siya pre, kay medyo nakatawa siya, nawala siya siya focus pre ba? Gusto biya kanin mo nang ni. Okay, o kag naong. Kanang kamo ang mahimong kanang model sa social media pre, dagang kay masuya sa inyo ng couple pre. Sige na. Ala na unsa o grabe naman eh. Awabi, sana all nagniyot-niyot sila. Ngita ka og seryoso taga-tagong rabami. Yabo ko na akong adlaw kay nakita. Siniyot nga anong gasuya na nila gud puhon ra magpa-flex ra ta puhon pa-picture ra ta nila anong gasuya gud kay kini ato tago pamanggod ni ani sa tong parents lisod na kayo di nato ni post sa social media. Kita tika ang babae nga pangandoy sa akong kada mata. Apag Putik kamay na pre. Ano na, pre? Awara gud na pre. Dagan masuya na pre. ako imong Enrique ug ikaw akong Liza. Pag mag-uban ta duha murag ikaw ug Ayos. Nya, gucci naman to pre. Unsa pa man pre, okay na to nga position wala Okay na na to to. pre. Hapan ako siya or ngano. Hop-on. Ay medyo manyak ra pud no. Manya ka kaya pre, kay abi pa lang sunod na lang na photoshoot pre, kana kita-kita na niya pre. So lain na ba ang location pre? Asa naman punta pre? Sa sagbutan na sa da pre. Sisagutan to. Sagbutan. Pre, diri ta pre. No, pasagbut man ta dito ta na gamay. Diri basta. Good shit at tingali diri kanang nay koy kuan diri pre. Suman diri pre oh. Suman. Pero kung something ka kanang murag mag-propose ka pre ba? Something inana ba? Ha? Ka na maghatag kag singsing pero suman ang gamiton. O suman asa pre. Putik ka mo. Lahi nga mo kuan bay. Para sweet mo ganyan nana pre. Oh, dito na ni pre. Oh, luhod ka pre, something inana, nakiligon ka dapat kan. Kiligod kan, kay ikaw ang kanang ano ba pre? Oh, something ana good. Yeah. 1 2 3. maako alaga. Puti kamay na isa pa ha. Something isa pa. something ipahungit siya ha. Hungit. Hungit siya pa. Ha? Ang gusto lang nako nimo na ikaw maako. Yeah. Maako alaga. Puti kamay na Nice, pre. Uy, good shit kayo Ano na, pre. Awar guna pre oh. Ang gusto lang nako nimo. Di ka unihanay mong suman pre. Nice no. Pre, last pre kana. Dapat na po suman sana pre. Something mag-cross bitaw inyo hang kwan pre. Inyo hang kamot na bitaw ka nang sa kaslo na Sige bitaw daw, pre. testing. Tanaw daw pre, ang kamot na kamot. Kamot na. Ayan eh. Oh, something ana. Cross yung kwan pre. Something sweet kayo mo pre ba ha? Sweet kayo. Sweet kayo. Kuan man but pasabot man guna ng suman pre. Pilit kayo pinagugmay sa usag-usa pre. Walay makabulag ninyo bisang unsa pa ng problema pre. Dili na mag-uul, ug dili na mabalaka, ug diri kas akua, anli atong katawa, bulara ang duwaan, loyal ko sa imuha. Ang gusto lang nako nimo. Sige play pre.
1, 2, 3. Na ikaw maako, yeah. Maako, maako, alaga. Tik ka mo. Nakinananay mo si Suman. Well, good stuff pre niya. Ako lang ning i-review ang kanang kuan pre, mga photos pre. Pabutan lang ninyo. Ma-post sa akong page pre, Marjong pre. Ano sa page mo? Marjong. Napon ka YouTube pre. Napon pre, Marjong. Post gyapon ni para ma-flex mo inyong relasyon ba. Dagan mga suya na pre. Dili mo kasagaran mo sa mga mag-uyab, dili flex sila mga uyab pre. Basing na. Shit. Oh. Ana jud pre, mag-cheat jud na di makakayag post. Gusto ka na pasin na mo pre. Ha? Kanang gwapa ang ipus ha, Marjo. Ako rin bahala ni, pasin na mo mo. Lakaw na, me. Lakaw na mo, kamo ni bahala. Okay naman ka mo. Okay naman ka mo, medyo nawala na mo pang lood sa yahan. Ang gusto lang nako nimo, na ikaw maako. Sige na, nagsakit po na akong mata diri pre, tanaw niyo nga pre. Ya base sa pre. Pasin sa mo pre, review na. Salamat sa pitik pre. Siyempre pre. Ang gusto lang nako nimo, na ikaw maako, yeah. Maako, maako, alaga. Ang gusto lang nako nimo, na ikaw maako. Nya be, dili na ka magsuko-suko ha. Nakakuha ng gusto nimo nga ma-flex ta ka. Makita naman na sa mga tao, daghang tao. Love you. Love you too. Maako, yeah. Maako, maako, alaga. Sige, tara.